Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ikaw na. Ang ayan ko taas na kong ilong ping. Gipaslakan mo 5 prehas ako, ah. Piso! Unya, wa malahos. Ay, kadto mangdag kong piso. Nga 1974 maong nasangit gyud. Wa malahos! Gwapahago ni mo, Gring. Ay, karon ra di ay. Sa una, ay layo ra yung Angela Ping, ha? Layo ra. Ay, tukar na sa ay. Ay, ingon man kang gwapahan na nako. Buot ipasabot, karon lang ko ni gwapas imong pananaw. Nisamot ka kagwapa, kay nitaas naman na imong ilong. He! Oh. Oh, sige, ato na ta. Tay pa sa kadiyot sa nigilok mga akong ilong. Ay, unya manikmas ako. Uy, hala, oh my goodness. Tagpinsin ko malagi ng nangatagak rin. Nasinsiyuan. Bangas ka. Hi, sis! Hi, bro! Kumusta na? Ani gila ay naging pag-ayo eh. Bisan unsa na lang akong gibuhat dire. Tiyaw mo na, sis. Lang limpyo na lang ko sa akong kwarto. Sinaw na kaya among sahog. Gihipos na lang ang among samin kaysa sahog na lang mi manamin tungod sa kasinaw. Kuya, wag na! Oh... Ngano ka? Kanindot sa kang feeling, sis, nga nakadungog sa imong katawa. Mura ka na gayong gikaon. Nagkaon ko sa akong paborito nga ice cream. Kanang avocado flavor. Maunay akong paborito. Oh. Nagka-OA lagi ka, bro. Ay, sabta lang ko, sis, ha? Sabta lang ko. Unsaon nga, naburyong, namugugod. Lami na kayong igawa, sis. O, sige, bro. Adua si Mayor Kao. Huh? Volunteer dito nga maapil ka sa mga tuwa sa frontline. Adto dayon. Adto sa hospital. Ing na nga, mo-assist ka sa mga nurses o mga doktor. Adto dito kay daghan na to nilang gusto sa makapahuway. O magpuyo na lang sabay. O dili pa? Aw, dito kas mga checkpoint. Dito. Pulihi itong mga pulis dito kay ganahan na sa to sila magpuyo og bay. Lagawas ni mo, sis. Ay, paksit mas dadani mo. Hoy, angay ka magpasalamat nga naakas inyo, no? Ang uban in town. O lagi, sis. Kakuha na ko. Swerte ko kay dili ko apel sa mga frontliners. Di ko angay mo reklamo nga naara ko sabay. Gets na nako, sis. Ang best nga imong mahimo is magpuyo sabay kung way importante nga lakon. Mag-amping ug mag-ampo. Mao gina og manghuga sa kamot pirmi. Mao gyud. Og avoid nga magsigig hikap sa mata ug ilong. Ha? Dili mo hikap sa mata og ilong? Corona babay na nakakatsaka ka ng live. Corona babay na nakakasira ka ng rampa. Corona babay na mag-feral walk ka na. Corona babay na. Lagi, kuya. Silita ang nisulti na ko. Bago namin nagstorya. Mau ba? Uy, kadelikado po ko na. Kay di man ta pahikapon sa atong mata og ilong. Delikado lagi kayo, kuya. Mao nga sunod na lang ta. Dili ta mo hikap sa atong mata og ilong. Kabino ang basad ana. Ay tinuod lagi na, Gring. Kay mas dali man bayasad yun makakuha og kagaw ang kamot. Unyag mapuntas mata, peligro. Mao sad sa ilong. Kay lagi ko no, adto mo istar ang virus sa mga lugar nga basa ug bugnaw. Mao nga peligro sad ang mga baba nga gabasa lang. Kinsa may gipasabot nimo anak pin? Wago no sa mga. Nga ako lang nang gisulti. Ay, bisad limpyo ang kamot. Dili gud pwede mo hikap sa mata. O di ba sa ilong?
Bisag namutang na og alkohol. Gring, wa man tingali ko mo sa mutuman na lang yun tas balaod. Kanang, di na lang yun ta magsupak-supak ba? Unyag mukatol ang akong mata. Ipiyong na lang og hugot, dayon ibuka. Dayon, ipiyong na sad. Buka piyong na lang yun. Mola, buka Unyag piyong, mo buka gilok piyong. ang akong ilong, Ping. Oh, klosopin lang yapon buhaton. Mali, mga lisngag bitaw tag ilong. Sayo na nabuhaton. Ay, ambot ni mo eh. Basta kay binuang na para nako, Ping. Ay, ayaw na, Gring. Tuman na tas balaod. Kinsa man kuno'y naisulti ni mo ana ba? Ang presidente o si Lolong Nasad? Basta kay mo tuman na lang yun tagod. Ano may Ay. problema noon sa... Kadaghan na baya ka na among anang Lolong ha? Unya naa na sa taini. Ay mutuman na lagi ta. Wa may mawa na to kung mutuman ta. Unsa man ni tabo nako. Nawa akong pananaw. Ug murag nawa ang akong pagginawa. Ay hayang milagre nga. Kanta-kanta man. Ako naglisod na ginawa rin. Ug di na makakita. Tabang, Gring! Tabang ako, Gring! Tabang ako, Gring! Gring! La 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 la. Alay na sabi, sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Ay, Diyos ko, tamangit ang ko. Mo na ba kanya akong katapusan? Pasilo ako sa akong mga kasalanan. Labi na sa ako, sa kang angila. O kang milagring. O sa akong anak, kuno galing doon na manggani ko'y anak. Wana yun ang akong ginanawa. O kang akong pananaw. Nawa na gyud Ginoo. Imo na ba gyud ay kong kuhaon? Di na ba gyud ay ko nimo tagaan og higayon nga makita pa ang pagbalik ko niya sa normal sa tanan. Humanining krisis nga mong gyatubang. Di na ba gyud ay ko kunimo tagaan og laing higayon Ginoo. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Ay, kakutas baya sige balik aning kantaha, uy. Sa tinuod lang guys, do. Duha ra gid ka baso, og duha ka plato, og duha ka kutsara akong gihugasan. Pero gibalik-balik ko nighugas kay wa naman sa ko'y laing magbuhat. Syarog mo tapot pang virus edi. Ay maikog sad siya, uy, kay perte na gining limpyo ha. Liman kag kaunom naman tingali ni akong hugas ini. Oh, uy, unsa man to? Ping! Ping! Unsa to, Ping? Unsa to, Ping? Ping! Adios, Patria Adorada. Goodbye, world. Goodbye, Philippines. Goodbye, my teacher. Goodbye. Ping! Ping! Pinaunsa ka man yung taon, Ping, ha? Gring, hain ka, Gring. Di ko makakita nimo. Di ko makakita nimo. Ay, ang nagpiyong man ka. Di man mabuka akong mata. Ha? Uy, Jesus, Mariusip. Nagpilit man ni imong mata sa muta. Nga nung nagngangamang kang naginhawa. Uy mo aging hangin sa akong ilong, Gring. Oo, isa.
Bibi, tanaw na to, Bi. Uy, Jesus, Mariusip. Napuno man in taon iskog mo imong ilong, Ping. Uy, Ping. Ay, pagkirig-kirig diha ha, kay lugiton ko gina imong ilong. Di lagi gamitan og tudlo, Gring. Hala, sige. Kutsilyohon ko na, Ping. Ayaw ka balaka. Kamunusat? Dok, tabangi in taon akong bana, Dok. O saman, na-virusan na gina siya? Wa, Dok, pero dili siya kaginhawa og dili makakita. Kay napuno man sa kugmo og iyang ilong og nabulit sa muta iyang mga mata. Maong ako nang gikutsilyo. Ay, nabali man ang kutsilyo, Dok. Kabadlungon biya taon ninyo, oy! Ayaw ra gud pagingon ana, Dok, ha. Kay kamo bayay nagsugo nga dili ipahikap ang mata og ilong. Obedient biya kayo ni akong bana, Dok. May na lang ko kay may pagkaribilde man ko. Wa man ko maparehas niya. Balik ka yan, dili kay di na yun ipahikap. Kumunsel sila yun untagod. Unsa ganito na, Dok? Sambok, oy! Gigi. Palikuran na imong bana diha. Dili di ay siya pahigdaon, Dok. Wala kinahanglan. Barinaharan na ko ang ilong siyong bana. Unsa? Kung kanang iyang mata, brasa na ako na. Gamitan ako nag-clorox og sabon. Hala, Kuya Wagod. Sure ka, bro? Lagi sis, gitiksan ko sa akong igagaw. Nga nagtrabaho sa ospital. Naadito ron si Kuya Piping. Nga ningon anak man siya. Ako mong gusto siyang naingnan nga bawal mo hikap sa mata og ilong. Iya gitingali gituman. Hala ka diha. Sis, kung ako gani ang basolo ni ng milagring, itudlo ti kasi sa. Unsa? Uy, nganong ako man? Ikaw may nisulti na ko, anak. Oh. Hala, uy. Ikaw bita nisulti na ko, anak, sis. Oo, bitaw, pero... lulungsad, uy. Common sense naman, good na good. Pwede man magsulubog guantes, o diba? Mugamit og buds. Okay, bawa na kang Kuya Piping. Kay bawo naman ikang kuya. Ikaw na lang tayo di pasabot niya. So, dili na ko sa ang nahitabo niya. Imong sa. Mana? Dok, salamat, Dok. Salamat magkaginhawan ako, Dok. Ha? Makakita na ko, Dok. Salamat. Ah. Salamat, Dok. Pakisa ko, Ah. Dok.